ang gikasilagan sa Dios nga klase sa larawan mga igsoon, mao kining mga klase sa larawan nga dili mga balaan o mga Diyos-Diyosan. So example tong na-mention nga ngalan kaganina nga mao si Astarte, Mulok ug Kamos. So mao ni ang gipasabot dinhi mga igsoon. Dili kay apilon ang mga balaan nga larawan. So sa ato palugar nasayop ang Dios kay nagpahimo man siya larawan sa kerubin nga balaan. Unya naapa sumala sa Numeros kapitulo 21 bersikulo 8 nga nagpabuhat gyapon ang Dios kay Moises og larawan sa bitin nga bronze og ang hipaakag bitin dili mamatay. Unya kung tanan pang larawan gidili sa Dios, nganong gipabuhat pa man kini sa Ginoo kining balaan nga larawan sa kerubin og larawan sa bitin nga bronze. So sige daw mga igsoon ko mga protestante, pamatud-i daw na ninyo. So dili sayop nga ang Dios mga igsoon. So dili gyud masayop ang Dios mga igsoon nga kay ang Dios perpekto. Sumala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 48. So sa New Living Translation mabasa diha nga ang Dios perpekto. So ang ila di ay pagsabot ang nasayop mga igsoon. Pero ang teksto sa Biblia nga ilang gigamit mao'y wala nasayop. O kini usab sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 29 nga daw ang pagka-Dios dili kabuhatag larawan nga hinimo labang sa usa ka tawo. So una-una mga igsoon, wala gyapon kita nagasupak sa teksto nga ilang gigamit. Ang pagsabot ra gyud nila mao'y nasayop. Kay kung ato ning sabton mga igsoon, mahimo sang sayop kung ang imong una-una nakapokus nga ang Dios 100% sama aning kinulit nga larawan nga inyo makita sulod sa simbahan. Kay ang tudlo sa simbahan tungkol sa larawan o imahe sa Ginoo ayon sa Catechism of the Catholic Church paragraph number 1701-1715 sa Tagalog nag-ingon, ang tao ay nilikha sa larawan ng Diyos na may kakayahan na kilalanin at mahalin ang kanyang lumikha at tinawag na pamahalaan ang mundo sa katurungan at kabanalan. So unsay biblical verses na ini diha sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto sa 27. Ito ay nagpapakita ng dignidad at halaga ng tao bilang nilikha ng Diyos at ang kanyang tungkulin sa mundo o tumutukoy sa dignidad ng tao bilang larawan ng Diyos. Sumala sa Genesis 1:26 ngadto sa 27 nga ang tao ay nilikha ayon sa wangis o larawan ng Diyos. O kining sa pinadayag kapitulo 21:8 mga igsoon nga ang mga talawan, mga wala magtuo, mga malaway, mga mamumuno, mga makikilawason o mga salamingkaro, salamangkero, mga nagsimbag mga Diyos-Diyos o tanang bakakon, itambog gayod sa linaw sa asupri, sa kalayo sa isupri, sa ikaduhang kamatayon. So wala gyapon kita nagasupak nini mga igsoon. Kay kung atong sabton kining mga klase sa buhat sa tao, buhat kini sa dautan ug dili kini buhat sa maayo, busa gikasilagan kini sa Dios. Kay sa Juan 8:44 ang yawa amahan sa tanang bakak. So kining mga klase sa buhat o binuhatan mga igsoon, binuhatan kini sa dautan nga mao ang yawa. So mao to atong tubag mga igsoon. So ari na punta sa pangutana, nganong magluhod man kita kung magampo at tubangan sa balaang larawan mga igsoon? So tubag kay sa Joshua chapter 7 verse 6, tungod sa kasubo ni Joshua iyang gigisi ang iyang biste ug mihapa sa yuta at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ug sa Joshua kapitulo 5 bersikulo 14 atong mabasa nga mihapa si Joshua og misimba. So biblical di ay ni mga igsoon nga magluhod kita kung magampo at tubangan sa balaang larawan. Kay si Joshua naghapa sa arka sa kasabutan nga dunay larawan sa duha ka kerubin. Sama ra usab natong mga Katoliko nga nagluhod sa larawan nga balaan ug dili mga Diyos-Diyosan. Maingon nga si Moises nagpatindog og larawan sa kamingawan. Si Jesus usab papatindogon sa samang paagi. Busa buhatan usab og larawan nga atong mabasa diha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 14 nga nag-ingon, samara nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutangan og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan iisa usab og sa 15
Ang anak sa tawo nga gipasabot mga igsoon mao ang atong Ginoong Kristo. Kay diya sa Juan 14:6, si Kristo man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kay diya sa Kolosas 1:15 nag-ingon, si Kristo mao ang larawan o panagway sa Dios nga dili makita. Diin si Kristo balaan. Kay ang silutan sa Ginoo mga igsoon mao kadtong nagsimba og Dios-Diyosan. So mga larawan kini nga dili balaan nga